Hangyo ta, pre, be. Unsa man na? Husla ko sa mga asawa, be. Sunod, pre, ha. Pahusla sa ko, pre, ha. Ah, sige, pre, balik-balik, pre. Oo, dili mga taruma eh. Oh, kamera sa. Crisis kayo. Ikaw sa daw ikaw. Ay, pre, ay hapon, pre. Oh, sa daw, pre. Alag pre ka, pre. Nang to ko'y hangyo sa imong pre ba, gamay ra man ni hangyo, pre. Mabaw sa man na. Sunod sa siguro ko. Ah, sige, sunod, sunod. Ah, pre, masiro na. Bantay ka na. Pre, pre. Pre, pahangyo ta, pre, be. Unsa man na? Husla ko sa mga asawa, be. Pulmasa ka sode. Di ka naging Manila gali, wala diretso ka balik diretso Bukidnon kay delay daw lang yung flight. Ano, husla ko sa mga asawa, be. Murag Matay ka kaya sa masawa ka. Sabi na pa nakakusikan. Sa atong silingan diri, murag imo ra mong asawa lami-lami niya sa susugog pamarog ba. Matay, pre. Ano ko sa pre, nagluyag ikaw na, pre. Pati na akong niwanga oh. Abi ka paspas na. Muna gipangita ka ng mga warrior kay gnaw. Sus, Paul mo ta ka na pero ako pasidanan gid. Di ka kaya na, pre. Pero imo mga kumpuhol pre. Ay, ano mo kaya ako? Amigo kita duha. Salamat kay pre, ha. Ako. Kajot lang eh, may isa ka. Wala lagi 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 Ha? lagi lagi. Okay na sa kadlaw. Sukot lagi na. Isa ra kadlaw. Isa ka kadlaw. Sa kasimana. Sa kasimana na. Ako sa pamprobohan mo sa isa ka adlaw kung kaya niya. Amo ba? Ah, sige lang. Hoy, unsa to kanandunggan? Unsa ipahula mga sawa? Ha, kinsa man na? Ay, kita ko ay tingog. Kinsa man is pare nga wa Muna kay lana. Karon muna ba lana? Muna nga tong pare katong kasal to nato. Muna nag-sponsor sa Kitsun. Unya. Siya tanan. Ang iyang tuyo mangunam sa imo kay gwapa kuno kay ka. Ha, tarong lang gid sa imong giingon ha, tarong lang gyud. Ay laga kabalaga lagi yan kay kamay kay nagyayay. Anong gamay og yayay? Gamay na siya og kuan. Bitaw. Basta ka pa gamay sa kuan ay kabalaga na. O ikaw gid Sa daw imo. kadoy sa kadlaw. Bitaw. Ay, Ikaw. pre, nay problema diya, pre. Ay, wala man, pre, wala man, pre. Ano di mara, pre, mara, mara, pre. Basta kayo, pre, ha. Tarong lang ha. Oh, panglakaw mo, panglakaw mo. Mari, mari nang nanangig ko sa imong kampare pa mangulos sa kadto ta. Lakaw, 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 lakaw. Okay ra man ka. Okay kayo, okay kayo. Ha, bantay bitaw. Okay kayo, okay kayo. Mari, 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 ako bahala sa imong mari. Tara, tara, tara. Salamat po. Salamat, salamat. Ay, welcome, welcome. Ha, ang tabang ha nga man ka ha. Sus! Ginoo! Han. Sawa ta ka? Wa ka kaila sa ako han. Ako ay mga asawa han. Isa Okay pa ka? Day, halina sa balay, halina sa balay, magtanday-tanday. Day, halina sa balay, halina sa balay, magsugay-sugay. Day, halina sa balay, halina sa balay, magtanday-tanday. Day, halina sa balay, halina sa balay, magsugay-sugay. Si nanay. Ang imo ko niya taglabang. Ang imo gipaglabas ko niya sa iyang umahan. Gipaghalin ko sa iya niya sa ilang niya buhat dili ka kasigahan. Diba? Gimo ko niya nga lila Ay, salbas, di na si parehan. Ano kabalo pa lang kuhan nga ngani di ditohan. May pag nag OFW na lang ko sa unahan. Okay na lang, okay na lagi na. Dili ko okay. Okay na lagi na. Ay, ala, kabalakahan. Ay, sa sunod, di na lang ako kay Paulman ka pare. Dito lang kasalain pa rin ako. Sa pamay isa. Unsa?